Good evening kanatong tanan mga higala, mga igsoon. Ani ana pod ang inyong higala magahatag kaninyo og pagtulun-an nga gikan na pod sa balaang kasulatan. So may gabi diha sa tanan kong mga kaigsunan sa lawas ni Kristo nga mao yan tinukod nga mabasa diha sa Mateo 16:18. O kini di ay ang Church of Christ o Iglesia ni Kristo nga nagatuo nga si Kristo dakong Dios og manluluwas. Og karon ani ana po kitay matarong tuluhan. Nagkanayon kini atong topic karon mga igsoon ni gana ko, ang dalan daw matarong. So na may usa ka dalan nga matarong ng daan. Kay niingon man si Kristo nga akong dalan og ang kamatuoran. Og ang nagasubay diha sa mga tinukod og tao daw diha ka nagasubay sa iyang dalan. Sa iyang mga huna-huna, sa iyang mga plano, sa iyang katuyuan, diha ka nagasubay. So related ni sa magtutukod mga igsoon, diha ni may subay ron sa mga magtutukod. So may gabi diha sa tanan natong ka-viewers, ka-followers, uban man sa atong mga kaparintihan ko diha nga mga silyan, mga kaparintihan nga masyas, mga kaparintihan diha nga tan, no? Kay tan man ang nag-adapt sa akong lola sa una, o diha pod sa akong lolo sa una ang kining tupas, no? So may gabi diha sa ato ang mga kaparintihan at mo iyaan. May gabi ka natong tanan. Karon kinsa man ang mulabay kining maong maliha diha sa inyohang mga kaigbihan, ayon yung ibaliwala. Tungod kay ang pulong sa Ginoo kinahanglan masangkapan kita niini. Kay ang pulong sa Ginoo mahinungdanon kay ining pulong sa Ginoo. So kami wala mi puas ug panambag, wala mi puas sa paghigugma kaninyo. Ang tinuod na higugma magtug-an gayud sa tinuod, sama anang tao o lalaki nga gusto makigminyo sa kababae nga gitawag ka nagmutug-an gid siya sa tinuod niyang gibati. So mao ni among gibnabuhat nga mga magwali sa Church of Christ nga mutug-an gayud mi tungod sa among pagigugma sa tanang katawhan. Karon dili ka magmahay igsoon higala ko nga inig katapos nato aning kalibutan na. Mga matay tang mga hinukman, hinaot nga mahinukman ka nga puno na kas kahibalo. So dili lang ka magpundo diha higala igsuon ko nga sa mga